Ang giisip nga bililhon sa tao, walay bili sa Dios. Nakasabot mo ani, lisod ni sabton o sayon? Tubag, sayon o lisod sabton? Ang giisip nga bililhon sa tao, walay bili sa atubangan sa Dios. Lisod sabton o sayon? Di man mamutingog. Di mo kasabutan, bililhon. Ang tao dinhis kalibutan, daghan kay tag-iisip nga bililhon. Napte magsigig ingon ako, Father, ngano manggid ng koral, sigihan mo na nimog hisgot, nako ambot lang sa Espiritu Santo. Nganong ang koral mo itapi karon, kay kana manggong koral, nagpakita na nga bililhon ang naasod sa imong gikoral. Bililhon ba? Nya, basin baya nasipyata og unsay bililhon. Unya ang atong kasing-kasing wa nato gikoral sa mga butang nga bililhon sa Ginoo. Ato lang usik-usikan ang generosity, usik-usikan lang nato ang patience, usik-usikan lang nato ang love, ang purity, ato lang usik-usikan ang atong charity, ang atong prudence, ang atong wisdom, ang atong knowledge, ang atong piety. Kani mga bililhon ni para sa Ginoo. Pero ato lang usik-usikan, wa gyud koral. Wa gyud koral ang atong kasing-kasing. Pero ang atong koral og maayo, ang atong kwarta, ang atong balay, ang atong yuta, ang atong mga alahas, ang mga unsa pa na dihang imong mga bililhong butang, sakyanan. Unya, unsa may bili ana nga mahibilin ra man na dinis kalibutan, inig kamatay na nimo, matud pa diri ni Kristo, inig kahurot ni ini. Inig kahurot ba? Kanus-a man na mahurot ng mga butanga, bisag bilyonaryo pa ka, kanus-a man mahurot, kundi na mo ginhawa ang imong lawas, hurot na natanan. Unsa pa may na gyud. Og mamatay na ka, oy, mugawas jud kas imong koral. Magsuisod ka nang naanggamay kaayo nga lungon. Nga igo ra gyud muhaom imong lawas, mugawas gyud ka nang imong balay nga imong gibutangag dubulak, imo pang gimarkahan diha og beware of dogs. Biyaan gina nimo imong dogs. Wati ra gyud og mga od maoy mukaon nimo. Ang uban gani, wa pa gani kan-as od, gisunog na dito sa krematorium. Wa gyud kapuslanan. Mahurot ra gyud na. Mao na nga niingos Kristo diri ang kasaligan sa gamayng butang, kasaligan sa dako. Gamay ra kay na ang pag-ingon nga love your enemies. Gamay ra gyud kay na. Kay kanang enemy no, gamay ra kay nagikinahanglan nga love. Unsa may gikinahanglan nga love sa enemy? Una, forgiveness. Kana ra yung pagpasaylo, gamay kay nang butanga, pero ato nang usik-usikan, di ta ka maong mo pasaylo, di kita pasayloos Ginoo. Kay ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Gamay ra kay nang pag-ingon nga ayaw mo paningil anang utang. Gamay ra gyud kay na. Bida? Ing kadako sad pa diroy kay minilyon ba yang utang pa diri di paninglon. Pero gamay ra kay nang pagdesisyon nga di nala na nako paninglon. Ngano man? Kana kay nangutang siya nimo 1 million, sa to pa naa kay kwarta nga sobra sa 10 million. Awa mo ka, G. Unsa man nimo pagpautang og wa kay kwarta? Kasagaran imong ipautang kana man jud ang kinagamyan ra yung porsyon. Ay ato pa nakautang nimo dako lagi na og unahon-ahon 1 million. Pero kana kay nagpahuwam ka ana, sa to pa duna pa jud kay sobra pa ana. Nya ngano pa mang magkinahanglan pa mang kaato nga sobra pa man kay nang naani mo. Mo nagamay ra kay nang butanga ug imo nang sa tawag ana kanang kondon. Nya nganong imo man ginang dakoon? Ngano man ang libak-libak sa imong ugangan nimo, nganong imo man ginang dakoon nga nagsige man kagako sa iyang anak? Imo pag itong paminahon ang libak sa iyang mga imong ugangan o ganang imong mga bayaw. Sige libak nimo nga bati kuno kag naong nang iyang anak porti manggakos nimo. Kana na lay pahimusli. Imo pag itong daginuton ang gagmay kay butang. Mo na
og kasaligan tang mahigugma og muamping sa mga hatag sa Ginoo nga usahay gamay ra kay tan-awon, dako kay na siya para sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, nakakat-on man ko pagpuyo ug pagtagbaw sa akong kaugalingon sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Kay bao man ko, wa na ko magkinahanglag tabang gikan ninyo. Pero kay nangabot man ning inyong tabang, ako ning giisip nga inyong halad ngadto sa Ginoo. Tingali sa inyong side, gamay ra kay ni. Pero sa akong side, ako ning gigamit. Unsa to iyang gigamit diri? Sama sa mga mahumot na sa to iyang giingon dinhi. Adara kini sama sa usa ka mahumot nga halad sinunog ngadto sa Dios, usa ka halad nga makapahimuot kaniya. O tanawa ha, unsay gamay kayong gi-share sa taga Tesalonica ngadto niya, gatampo-tampo sila aron ihatag ni San Pablo. Si San Pablo wa man kinahanglan kay atong panahon na kahibaw siyang mopuyo bisag unsa pay kahimtang sa kinabuhi, pero iyang gidawat isip halad sa Dios. Kanang inyong ihog sa kolekta, gamay rabi ana. Kana bang inyong ihog sa kolekta? Pero di na lang sa jud ka muhog sa kolekta, murag katawan na sa ka. Siya ro wa jud kay piso. Mga bata gid gasuroy-suroy da na ang gani piso. Di ba? O nya, muhog mo sa kolekta. Oo, congratulations. Congratulations. Labaw na gitingali ning gipanghatag din hinato sa ato mga benefactors ug donors nga sa ilang ginagmay nga mga hatag, dili biya kay na dako, di kay na sakit nila kay god murag pakapin lang ba mo donate lang sa kong atong father. Ginagmay na sa noy uban nga dinagko sad. Pero dagko man na sila og kanang sobra, mo butang makahatag sila dako kay nasa sila dako nga nahatag. Tingali wa gid kaabot og 50% sa ilang income kining ilang gipanghatag dinhi. Mostly ba, pero nasa uban niabot tingali og 50%. Amot lang ka og naabot jud niabot og 50%. Pero kung gihatag na uban sa gugmas pagpanghatag para sa Ginoo, dako na kay nastanan. Kay ngano man unsa may tumong sa Ginoo nga iya tang gitagaan sa mga butang aron i-share. Ipaambit gyud. Mahal nga birhen gani, wa man to say kwarta, unsa may iyang gi-share? Ang iyang anak. Sugot siyang ilansang sa cross. I-share. Matod pa ni Kristo diri, pagbaton mo mga higala, ginamit ang inyong bahandi. Gamita ang inyong bahandi aron makabaton mo mga higala dinhis kalibutan. Nya karon, ang bahandi sa mga politicians, kanang ilang pagbahandi sa pagka-leader, nagamit nila to expand friendship or to reduce friendship. Mag-political party na ganita, magsigi na og kaning dinautay, na karon ga kinihaay na ang mga politicians, nangawagtang ng atong friendship. Nyahay naman tong imong gift. Nagamit nimo pagbaton og daghang mga higala o daghang kaaway. Tubag, mga politicians. Nya kaming mga pari, ang gasas pagkapari, 40 masaning dakuas ang gasaha. Unsa man? Among nagamit aron mudaghan ang among higala o midyutay tungod sa kolekta, gailog na. Ingon tanaw unsa man? Mauna nya kamo, naam sa moy buhandi nga nadawat, nidaghan inyong higala tungod ana, uwa na no moy silingan kay nagsige na mog inisipay ana mga utlanan sa inyong yuta. Nga hasta pagani ang imong igsuon, hasta paging imong ginikanan, gikontra na nimo tungod lang anang yuta nga utlanan. Sa man, nagkahigala pa mo. Inyag magdaog mo dito sa korte, magkinihaay mo pulos mga parente, pulos mga membros pamilya. Okay, nagdaog na mo sa korte, kay ang korte mo, tanaw man as mga dokumento. Sige, nagdaog na mo. Kumusta man inyong kasing-kasing? Nagdaog. Ang pinuntrahay ninyo, hangtod pas inyong mga apo, ipasa pa na ngadto sa inyong mga sungkod. Kanang kaliwata, mga ilugan nagyuta, katong lolo ninyo. Giilugan, ana mga buang-buang dagko. Bantay gid mo ana.
hasta inyong bana ilogon ang mga buang-buang. Sala mangilog din na sila, aparente ha. Wa din na mahitabo di ay. Kamu din wa mahitabo. Klaro na mga naong ninyo. Sa ako wa mahitabo, samot na. Ngano man tungod kay nasipyata ang ato mangungunahuna ang bahandi nga gihatag sa Ginoo nato para ako ni dili pagbaton og daghang higala. Kay kung daghan kag higala, ni daghan ang imong higala tungod anang imong nadawat nga bahandi, congratulations, higala sa kas Ginoo. Kanang inyong naong bahandi na dili. Unya, nakabaton mo higala tungod anang naong nga. Kamo mga ginikanan, higala mo sa inyong mga anak. Ilhan man animong higala kay mo smile man na ini kakita nimo. Inigabot ninyo sa balay, mo smile inyong anak. Umurag mahadlok. Ang sakristan, mo smile ay kakita sa pare. Ang mga lektor diri sa sod o ang mga liminister diri sod sa Kristiya, inigsod sa pare, mo smile. Oy, kulbaan yung hala padisiano din mo misa na patay ko ano. Mao na maimpierno na ko ani. So gamito ni nato atong naong oy, aron daghan tag higala. Unsan? Smile. Smile dia. Ako mo smile na ko ron. Balag mugtok ko ni akong naong. Smile na ko. Pilar ko ipag-smile ko. Singi sila ka. Balag min ko. Smile ka ba? Lami apat yun. Buang-buang na ko. At least smile lang ka. Nya kanang inyong dila. Gasa na. Kaning dila na to ba? Gasa? O nyagi mo na ning gamitos pagpanglibak. Napakahigala. Oy, kadiyot ra kay ni kaning gasaha, gamay-gamay lang ni pero pertining mo guba og friendship. Kani ba? Kani nga ta. Kanang inyong mata gasa na. Imo ginang ilurat ngadto sa imong anak o sa imong estudyante, imong anaan, patay ka diya. Lurati nas mata imong bana, ana, di ba? Luod na kay kagnaong. Pero pagpaloy-loy na imo ta kanang beautiful eyes, moingon sa imong bana, nayabag ning asawa mo sa kay tuyo ani ay nganong gapa kon ko man ni beautiful eyes man siya. Ang kapoy ba kay lawas nako. Hawa ko kay bawa na mo ba na iyang istorya pero basin san. Sige manindog na ta.